Nagbulat guys. Sabi guys, oh, hindi kayo mga bulat ni Indod. Bulat yun nga, hindi mo makaon sa kuan na sigab ba. Sa bukid lang mo makaon. Sa tatay sa dai sa. Ah, trimod yun dai. Oh, dara. Oh. Karon taon-taon. Tira ta kuan, langgam. Bird. Manata na to, namatay dala nga kuan. Kulingan. Ah, dara. Dara. Mo na bulad rin sa bukid. Pagod naman na, bay. Sige lang, ano na ba? Awat napagod na, bay. Ni mao ong bay. Oh, kaon tag luya guys. Wala sa panuhot guys. Oh, ana Bante. mukbang. Mukbang kay luya. Meron rin sa bukid ni Indo. Tirada tagkuan rin. Ang sudan, gulay, bulad, sinugmang bulad. Dami kayang mga view diri sa bukid. Atong ipakita sa inyo niya. Atong pakitaon niya ang bukid sa Marayag. Diri sa Quarry. So guys, ayun oh. Ano ni bay, yabo ni? Sa yabo ni tanan. Kita po ito. Anak pawis. Aduh. Sasawan tayo. Oh, so bulat. Dito yung luloy, bay, yung luloy. Dito yung luloy din manok diya. Isa ba luloy daw butan? Kabag si Kuan, bay? Bon mo ano? Basta ba gina? Dire dua. Ya, tanan na lang gid panulti. Ay. No, pa ang sa. Tatawag hapon na siya. Ba di mga Anak di mata. sayo ba di ka? Guys, paano ka panangit ka nangaon mi guys? Gutom yung guys. Gunda daron saging. Doy, dami kayo ng doy ba? Lami kayo na mabuntod dra guys. Hangin ka na diha. Kita niyo na. Ana dra dapit. Basta kanang bukid diha kanang nakapanguan ako diha. Panglitag na mi diha og baboy halas pero mo nakuha manok. Kanya makita na tong lote diri guys. Mga guys, unay lote. Kung amo na siyang kuanon diri iteleskopon, klaro kayang court ana nila. Napo diha ang kuan ni Dodo Moreno. Yang area ang anak-anak kanong nainangka. Puperts so nangitagkuan. Mga anagon pa puperts. Tara nangitag. Anagon. Di naman na anagon ta. Gana. Anagon oy kay gin. Anagon lagi ni. Pero mamagin na luto sila anagon dito. Palitan na to di ba anagon? Sino ra ko pito? Di na lagi na anagon. Wala man yung dahon gud. Oo. Oh. Ikaw isulod pa nang itsa. Oh guys, Yeah, kinawat guys. di binagon guys. Oh, Karon guys, amo na ning subaon. Among kinawat nga anagon guys. Diyan na to guys. Ini brag lahing na ni bay. Laban na mo guys. Tara. Tara. Tanawa. Puting. Labay na po na mo guys. Labay guys. Labay na po na mo guys oh. Ginabay na. Kung iro usig. Namay king hangin dre. Sariwang-sariwa kayo. Karon mga amigo, sugba mi og anagon. Pakita ng anagon ra tahawa data. Anagon, kaon tag anagon na raw. Lug tayo ng anagon dia. Wala pa bay? Wala pa. Ano pagod? Pito daw pagod. Ngita taguan karonggam balanggam. Tao? Sea of clouds. Dakuha di ana no. I-jump po niya, ma-jump ray. Bada na mi. Kani diri nga area Albert Respicia na diri area ani. May mga kape, may mga palukata.
Murag na ilangga ko mga amigo. Laban, bray. Siya nga ninot pa pagka video. Kunin mo to. Ito ba? Sudlan na to kuan guys. Ihi sa kabayo. To katulo lang, tulo ka spray niya. Gato red. Kanang mga ano sa tao. Alcohol. On. Position. Fire position. Ay, go. Higo kayo do. Higo ba? Punita. Asa? Pero Toro, nabuhi ba? Andagan. kalupad. Buang gigil. Gigil. Wala ka na mga. Ato na mi guys.